Hello, maayong hapon mga kabisdak. So, laing sugilanon na usab ang atong madungog karon sa kini ang akong suliran o ang handumanan sa usa ka awit. So ang magtatampo sa suliran ang ngalan og Biti. So punto legal kini iyahang pangayuan og tambag. Ang handumanan sa usa ka awit usab sugilanon sa gugma nga tinud-anay nga gugma gyud ni iyahang gibati. So banikon ninyo sa pagpaminaw sa maong drama. O kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog ko subscribe. O click po sa notification bell para updated mo sa mga upload nako. So daghang salamat at nang isunod maong drama. Ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon, nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Betty, 33 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong customer nga namasangil na ako nga nangawat ko. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Adto na ko pa. O sa'yo malagi karon na. Oo, kay tulo ka buok akong masahian ron pa uy. Nagpa-home service magod sila. Mao ba? Sige, pag-ampingad to. Salamat pa. Ikaw mo imo masahe? Oh, sir. Sige. Ato lang sa kwarto ha, kasaba kayo din higod. Namugoy okasyon god, maong daghang tao. Okay, sir. Okay, sige. Unaha lang ako mga igsuon. Tana. Betty? Ay, Kumusta naman ka din okay na, sir. Human ang imong mga igsuon. Nangatog na sila. Okay, sige. Ako na hiluta. Lami na kayong katog ni sir, ay. Tog sila. Oy, dong. Siti. Oh, Ate. ha? Hala? Marato yung gianhi? Hapit ng oras. Tiwaso na nina kong asahi. Salamat kayo, day, ha? Salamat, sab, sir. Pila ganito tanan?
Kadiyot sa. Ay sa pagbayad. Ayaw na palaktang kawatan. Ha? Kung sa gisulti ni mo, day. Nawagta nga akong relo sa kwarto. Og dili ba nga tuog matatanan? Siya ray nagmata. Ay, tempa, ma'am. Di man ako'y nagkuha, ma'am. Katong bata nga lalaki mo ay nagkuha sa rilo. Mamasangil ba yung bata? Day, ipatawag sa Dodong B kaya atong pangutanon. Karon undong. Pagsultis tinuod, B. Dong tingog taon dong, uy. Di ba ikaw mo ay nagkuha sa rilo ganina? Nangutana pa manggani ka kung natuog ba sila? Dong, tubag taon, uy. Animal ka babayana ka? Ako pang pagumangkon o pasanginan ni mo. Gipahilag ni mong bata. Ikihati ka og child abuse. Ha? Ang pinambag ni mo. Ang Ayaw, ma'am! Bisan nagwa sila ebidensya, ako gyud mo ay gipasangin nila. Giukay nilang akong bag, ug nauwaw na kay ko, kigitapukan man mi sila mga silingan. Unya, Muday na ikipada nga letter para ni mo gikan sa barangay. opa, Una ang saman. Makig-atubang kanila. opa. Aron malimpyo ng akong pangan, ug makuha po na kong akong bayad. Kay bisag usa nilang tulong nga gimasihian ako, way mi bayad. iulit na lang lagi para mahumanta. Usa man lagi iuli na ko, uy. Nga wala gyud taon ko gikuha, ma'am. Sus! Pagkaan ni magnaongoy. Paita. Ma'am, bayarin lang si Mambiti. Aron, kana na lang bayad pagpagawat ng sayo. Ay, dili, oy! Hayahay niya, no? Nakakawat na gani siya. Unya, makakwarta pag yun. Ha? Dili, tagyod ka undangan, day. Basta dili mabalik ang akong relo. Unsa? Kapila naman taon mo nagbalik-balik sa barangay, nak? Malay ki pa. Nao, nagdit kay ko silang gibuhat ay. Ay, so may na tumuhaton ini. Ay, ambot lang pa. Basta kay gusto ko makabayad sila sa tanang kahasol nga ilang gihatag na ako pa. Betty. Gusto rin yun unta kong mo surrender na lang. Pero ano bunsab kaayo ang akong gihaguan, unya di ko mabayran. Ug nahibaw sab ko nga dili ko nila undangan basta dili nila makuha og balik ang relo nga ilang gipasangil nako nga ako mo'y nagkawat. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, grabe ang ilang pagpakauaw nako ug gitapuk-an na mis mga tao ug gisyagit-syagitan ko. Unsay pwede na akong ikaso nila? Ikaduhang pangutana, wa ko nila bayre sa akong pagmasahe nila kay gipasangin lang yun ko nila nga mo'y nagkawat sa relo. Hangtod karon, wa pa nako makuha ang bayad. Unsay angay nakong buhaton? Ikatulong pangutana, nangatog sila sa kwarto ug ako mismo mao'y nakakita sa bata nga nagkuha sa relo. Sa dihang gikompronta nako ang bata, dili ni mo tingog ug igo ra mo hilak. Karon kay ikiha kuno ko nila og child abuse tungod sa akong gibuhat sa bata. Mahimo ba di ay na? Ikaw pa to katapusan. Nagbalik-balik na mi sa barangay aron paghusay, pero wa gyud sila ebidensya nga nakuha gikan nako. Unsay angay nakong buhaton aron makabayad sila sa kahasol nga ilang gihatag nako. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Betty. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana kabay sa tuang mga kapikas, karelasyon sa ato ang mga butang, sa mga papeles ug uban pa. Busa, ayaw na ninyog dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa ato ang Facebook account nga Kiniyang Akong Suliran Official Writers Page.
pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Kumusta man mo nga naminaw sa ilang panimalay, sa ilang mga opisina, sa ilang mga tindahan, sa ilang mga sakyanan, no? Kumusta mo nga mga suking tigpaminaw, mga likers ug followers nato sa DYHPRMN Cebu ug sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Magpag-greet si Landry Montero Baliado. Hi, Attorney Elaine. Greet nako Halagat family. Iyahang mama nga si Laureta Montero Halagat ug sa iyahang cousin sa iyahang mama nga si Romulo Montero, Daimi Montero, Elsie Montero Apdian. From Landry Montero Halagat. Naa sila gikan sa Mindanao. Of course, sipa kay tas Mindanao guys, no? So thank you kaayo sa inyong padayod nga pagpaminaw ug pagsalig no sa ato ang programa. Si Betty, 33 years old, mo letter sender nato karong adlaw, di nato isulti ang address per her request, no? Ang iyahang pangutana gipasangin la ni siya sa ilahang customer nga nangawat siya. Customer is always right baka ni, no? Sa aning higayon na or naa sa gyoy customer nga badlungon kay naghago baya pud in taon nig trabaho ha si Betty unya sayon nun lag customer. So una niyang pangutana, gipakauwawan siya. So grabe kuno kayo ang ilang pagpakauwaw niya o gitapuk-an nami sa mga tao o gisyagit-syagitan ko. Unsay pwede na kong ikaso nila? Of course, pwede tag oral defamation or unjust vexation, depende no sa gravity sa iyahang pagpakauwaw o pangmasangil sa imuha labi na nga di baya tinuod mugna no kung himo-himo ning storya, then pwede gud nato siya bawsan og kihaan kay di sad gud sakto nga pagtaka tagpakauwaw sa mga tawo og mopasumangil og magbuhat-buhat og mga pasangil di pa gyud tinuod. Ikaduhang pangutana, wala ko nila bayri sa akong masahe nila kay gipasangin lang gyud ko nila nga mo'y nagkawat sa relo. Hangtod karon wala pa nako makuha ang bayad. Unsay angay nakong buhaton? Okay, usahay para di na lang ta magsamok, equates na lang na nato. Labi na kung pananglitan, di na lang sad sila mupasakag kasog na hilom gani na agi usahay ingon ana. Basi nagpasangil-pasangil to kay wa to'y ikabayad. Munang giingon ato kanila nagpamasahe, wa di ay dang kwarta, bagagnaw no nya kuman di angin-angin pa ka. Next time careful lang sad gyud ta. Labi na og kaning mga gamit ba sa mga customers nato atog yung inon nga naamoy tarong butanganan no and careful mo nga dili mo liable sa mga mawagtang dinha sud sa spa. Ikatulong pangutana, nangatog sila sa kwarto ug ako mismo maoy nakakita sa bata nga nagkuha sa relo. Sa dihang gikumprantana ko ang bata, dili ni mo tingog ug igo rang nihilak. Karon kay ikiha kuno ko nila og child abuse tungod sa akong gibuhat sa bata. Mahimo ba day na? Okay. Ang kanang definition sa child abuse sa klaro sad na og sakto no. Dili sad gyud na ingon nga kay abi gi-confront nimo ang bata, gipangutana nimo, giduol nimo, makaingon ta nga giabusaran nimo or ni cause ka og mental, physical, psychological harm sa bata, no? So, depende sa gyud giunsa to pagkabuhat, but I don't think it will qualify as child abuse, no? Kay kung nakakita sa gyud ikang nakuha niya ang katong maong relo, dili sa gyud ka kaingon nga child abuse to, no? Kay kanira ba usahay ang bata baya gyud tungod aning sus kaning juvenile justice law, ang bata mo ipaon para mobuhat og krimen ug buhat og dautan kay exempt man. Ikaupat og katapusang pangutana, nagbalik-balik na mis barangay aron paghusay pero wa gid sila ebidensya nga nakuha gikan nako. Unsay angay nakong buhaton aron makabayad sila sa kahasol nga ilang gihatag nako. Okay, of course kung you don't want to let it go, ako usahay no kaning kantang let it go, di ba? Dako sa gyud tabang para sa ato ang peace of mind. Naay usahay mga butang guys ba nga kana ganing pwede di na lang nato paliton, di na lang nato daginuton, charge na lang nato to experience usahay. Mahimo ra gyud for our peace of mind. Kay usahay kung di gyud pod nato nilungan atong papadayonon nya dili kay na anak kadako gamay ra kaayo no, although nakakos og gamayng kahasol, gamayng pagpakauwaw unya atong iprolong ba
di ta ka move on, no? Nya, dili, is it worth it pa? Muna akong pangutana ba? Sa ato ang kahago o kahasol. Sometimes we need to learn our own battles, no? We need to learn to play our own battles and to choose them wisely. Dili sa tanang higayon nga ang mga bati nga gibuhat nila pwede ra gyud pud nato na israg off nga ay nalagi na lang ta mo daginot ana. Pero of course, wa pud ko mag-ingon nga dili ka pwede mo buhat og aksyon nga legal kabahin sa nahitabo nimo. Pwede ang akong punto manggod ani is dili baya pud din ana kasayon mo file og kaso. Ngano? Mahasol sad baya ta, mahago ta, makagasto pagyud ta. But then again, if you really want, I already told you sa imong unang pangutana nga pwede ka maka-file og kaso, either damages, pwede ka mo file og kasong kriminal wherever it will qualify, unjust vexation baron or oral defamation, depende sa gravity sa pagpakauwaw sa imuha ug sa extent no in which nadaot pug ka. But again, huna-huna ag tarong. There are things that better na to i-let go kaysa sa maghasol-hasol ta. Ug wa na lang kung wa na sad gyud kanila pod hasula. Ha hasula. Hehe, bitaw. Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta ka namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuwang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumana sa kaap. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Julia. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Mahal Ka Sa Akin. Nang dahil sa'yo, RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Julia. Okay, class. So, sa iyo lang una tayo mamauli ron, ha? Kay nami-meeting mga teachers. Yay! Di magkiyat, ha? O pamauli mong diretso sa inyo, okay? Yes, sir! Day, Julia. Atitas amo. Ha? Uya, papauli naman taglawas ni sir. Sa'yo pa kaayo. Uy, tambay sa atas amo. Sige, good. Ayay, kalubaton man di ay ko day, uy. Ay, sige lang, uy, nam ko'y charger. Ay, kadiyot. Hain man to. Wala lagi din sa sala kong charger. Kuya Troy! Oh! Kuya! Oh, saan? Alisa! Saan? Kamali ligay bisita lagi. Kagwapo niya. Si Julia di, kuya. Classmate na ako. Hi, kuya. Ay, Kuya, nani mo akong charger? tuwas taas. Ako lang dito, ha? Day, ano mo makamagsultin ako nga naaday kay gwapo nga kuya? Saba diha, uy. Lagi! Day, crush na ko yung mong kuya. Amyo! Day, Julia. Happy naman natong graduation. At yung kurso ni may college. Bukay pa, ikaw? Mag-HRM ko, Day? Si kuya ni mo, Day. Ang sa'y kurso? Engineering man ang gikuha ni Kuya, Day. Okay. Unsa nak, engineering ang gusto mong kurso. Opa. Pero mahal man ako eh. Ay, mao ba di ay pa? Mahal di ay, kasayang sad uy. Pero sige lang. Mangita ko pagi. Mag-eskwela. Thank
Thank you, pa. Ay, ang samantaon ni gisudlan ako eh. Kalisod ba ining kursuha di ay? Ngano ka na man sa imong gipili, uy? Ang, mo may kurso sa imong kuya. Mabawa big rason nimo, uy. Ay, ani na lang. Patabang na lang ka ni kuya. Bitaw, no? So, asaman? Kasabot ka? Julia? Ang unsa kuya? May nasabtan ka sa kong gisulti? Oo. Pero may nalipkan ko. Pero ano lang kuya, oy, kay basig malangay ta. Okay ra. Di ta mo undang hangtod nga makasabot ka. Ay manani. Yes, taas pa dyan may oras na mag-upan. Very good, Julia, anak. Taas ka grado. Opa, may makay mutudlo si Kuya Troy. Oh. Ano ka, nak? Namuha mo ng naong ni mo. Ay, uwa pa, oy. Sige pa ha, masud ako sa kong kwarto pa. Ay, naon sa mo ko, uy. Di ko na ako kapungan akong kaugalingon. Makasmile kit ko basta maguna-una ko ni Kuya Troy. In love na siguro ka ni kuya. Ay, di daw no. Pero paita sad sa, na in love ko sa tao nga may gusto na ako. Sure ka? Ha? Ang buot na ko ipasabot ba kung an mang good. Dili man mo mahibawaan kung sina feel ni kuya kung dili naman siya sultihan nga nakagusto ka niya. Ay, ayaw na lang, day, ayaw na lang. Kay sure ko, manghod na yung pagtanaw na ako. Oh, bahala ka. Basta kung ako pa ikaw, musuway ko uy. Para dili ko magmahay. Day. Oh, dagko na mo ka grado. Mas Grace. Oo, kaya tungod sa imong effort ug sa pagtudlo na ako. May noon. Kinari katunan. Oo, syempre. Nakatinasad kong ka-in love ni mo. Ha? Aha? Unsa to? Ay, wara ko yoy. Kabuko dyan ni mo, Julia. Uy. Nakastorya na unta kag sugoy. Duwa pa kaya di mo paruki. Ay, kalagot. Katug na lang nina ako eh. Makalagot yun. Julia, anak. Bangon sa diyoy. Sa iwasan ni Papa na mukaw. Uy. Pa, wa may klase ron pa. Wali klase, yan namin nangita ni mo. Ha? Kinsa may sayo nga nangita na ko eh. Hi. Kuya Troy, manang niya ka. Niya ako kay nanangin ko ni Papa ni mo nga manguyab ko ni mo. Ayaw gud pag binuang niya, kuya. Tinuding gisulti, Julia. O niuyon ko. Kaya nahibaw ko nga mayo siya nga influence ka ni mo. Pa. Siya, biasa ta mo ha. Pagtarong pa. Sa tinuod lang, dugan na mo ko nagkagusto ni mo, Julia. Schoolmates planta. Nagkailan nagay ko ni mo. Pero wag kong makahigayon kay lagi. Murag bata pa kay kaadto higayon na. O nagsabot sa amin ni Grace nga dali magsaba ni mo nga nakagusto ko ni mo. Mo nga pwede na kong lipaya pag-ingon ni Grace nga parihataw kurso o patudluan ka. Sa tinuod lang sad, ako mangituyo nga parehas ta og kurso para na ako'y rason nga mapaduol nimo. Kay nakagusosad ko nimo, kuya. Troy na lang. Kahit sa lang magsikipagkuyan ako eh. So, nisugot naman kasi Papa. So, unsa may puti pa sa butani? Kita na, kung sugton ko ni mo. Sige, kita na. Kita na? Yes! Na mahal, yan ang damdamin.
Simple na tuod kaayo ang sinugdanan sa among love story. Pero ang nakanindot, kay kung siya akong gibati sa dihang nakailan ako si Troy, mao gihapon ang akong na-feel karon bisag minyo na mi. Dinhi nala kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Julia nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit ka naguluhan, mahal ka sa akin. Tawag ng aking damdamin ay Ang maong kaagi gibahata na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi na naglibot sa sakal. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. huwag sanang sasaktan. Ang puso na sa'yo'y